Tungod sa iyang kalagot ngadto sa iyang amahan, usa ka 22 anyos nga lalaki ang midunggab sa iyang amahan gamit ang screwdriver. Gidunggab ni alias Lawrence ang 49 anyos niyang nga amahan niadtong Biyernes sa hapon, Abril 4 sa sulod sa ilang panimay sa Barangay Kinasangan, Cebu City. Sa investigasyon sa kapulisan, gikasab-an sa iyang inahan ang sospek nga mibahad sa iyang inahan. Giangkon sa sospek nga napungot siya sa gihimo sa amahan. Hinungdan nga nahimo niya ang pagpanunggab ni ini. Gamay nga sa madrehinuon ang naangkon sa amahan apan gipadakop gayud niya kini sa kapulisan. Giangkon sa sospek nga tiggamitan siya og ilegal nga drogas. Dugang niini nga wa siya nagbasol sa iyang nahimo. Kasong attempted parricide ang gikatakdang ipasaka batok sa maong 22 anyos nga lalaki. Di ako tong nadunggaban ma'am kay tungod sa kanang pangut sa kong uwa. Mao ta akong naguhit ako na dislakan niya ba.